Christmas kaninyong tanan. Kung sa may bag-o sa pagsaulog nato sa Pasko, is there something new no sa atong kasaulugan? Every year we celebrate the birth of our Lord Jesus. Atong gisaulog ang Pasko matag tuig, no? Muna siguro nga kadaghanan kanato nakalimot na kita sa tinuod gayod nga kahulugan sa Pasko. Kana bang every year atong buhaton kini, no? Muna nga murag naandad na kita. It will come. And then, pagkahuman sa event, muingon kita, ay tapos na ang Pasko. Muna nga, atong balikan ang kahulugan gayod sa Pasko. Una, makisunan ko, kung kita gayod nakakumpleto sa Misa de Gallo, makita nato nga ang feeling sa Misa de Gallo mao gayud ang kalipay. Ang kalipay nga nagagikan gayud sa Espiritu Santo ngadto kang Maria, kang Jose, kang Zacarias, kang Isabel ug kang Juan magbubunyag ug sa mga tao gayud. Ngano nga nalipay man sila? Tungod kay ang pag-abot gayod sa manunubos mao na ang katumanan sa gisaad gayod sa Dios. Ang Dios sa dugay nga panahon nagsaad siya sa katawan ni Israel nga mopadala siya og manunubos, manluluwas ang Mesiyas ug niabot na gayod ang mao nga panahon. Mao na nga the general feeling is no other than joy, no? Ang kalipay. Muna kinanglan nga ang atong kalipay nagagikan gayod diha sa atong pagkahibalo nga niabot gayod ang manunubos nga ang Dios nahimong tao sama kanato. Unsa man nagitudlo sa kalibutan kanato karon? Ang uban moingon nga ay karon nga Pasko kay kanang katong kuraparoko pa ko sa usa ka parokya after sa midnight mass nakigstorya ko sa usa sa mga parokyano. Nangumusta ko after my greeting, nangumusta ko, "O kamusta naman ang imong Pasko?" Ang iyang tubag kay, "Niwang Father, niwang gayud ang Pasko." So, naintriga ko, no? Ngano nga niwang? Ko nga, ngano nga niwang? Ningon siya nga, wa may kwarta, Father. And so, we associate Pasko diha gayod sa kwarta, no? Dagang kita'y kwarta, okay, Pasko, tinuod nga Pasko. Nakita'y bago nga sinina, tinuod gayod nga Pasko. Dagang kita'y pagkaon nga giandam, tinuod gayod nga Pasko. Well, whether aduna kita'y kwarta, datay bago nga sinina, or daghang kita'y pagkaon, no? Ang Pasko, maugayod ang katumanan sa gisaad sa Dios nga nagpadala siya og manluluwas, manunubos, Mesiyas. Muna nga maglipay gayud kita. Dili gayud tungod kay nakasinati kita o kining kalisod sa kinabuhi, kapobre sa kinabuhi, o na timing adlaw sa Pasko, nakitay mga problema nga niabot. There is still a reason to rejoice, no? Kay ngano, tungod kay ang adlaw sa Pasko, mao man gayod ang pagtuman sa Dios sa iyang saad. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Muna nga sa atong salmo responsoryo,
ang tubag nato karong adlaw natawhan kita og manunubos si Kristo ang Ginoo. Ikaduha nga kahulugan gayod sa Pasko, ngano nga kinanglan gayod nga maglipay kita. Ato kini nadungog sa ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Si Jesus nga atong Dios miambit sa atong pagkatao aron kita makaambit sa iyang pagka-Dios. What a blessing, no? What a blessing nga atong nadawat kay ang Dios nahimong tao sama kanato. Niambit siya sa atong pagkatao, and in return kita niambit pod sa iyang pagka-Dios. And so again, there is a reason for us to rejoice. Maglipay kita tungod niini nga grasya nga atong nadawat gayod. Ang Dios nahimong tao sama kanato, niambit siya sa atong pagkatao, ug kita nga mga tao niambit sa iyang Diyos nung kinabuhi. Muna dako gayod nga grasya kini nga atong nadawat sa pag-abot gayod sa manunubos. So that is the second meaning of Christmas. The first meaning of Christmas, gituman gayod sa Dios ang iyang saad. And then the second one, nga ang Dios miambit sa atong pagkatao aron kita makaambit sa iyang pagka-Dios. Then the third one, gikan gayod sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Isaias. Unsa man na ang pag-describe ni Propeta Isaias sa manunubos. Iyang giingon diri nga nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. So pasabot nga na makigsunan ko, as long as we hold on to Christ, as long as we hold on to Christ our Lord, then aduna kitay Dios gayud nga gamhanan sa atong kinabuhi. Aduna kitay malamon nga magtatambag. Aduna kitay kalinaw diha sa pagpuyo nato sa kalibutan. And again, I may say, what a blessing. What a blessing. So, mo na makisunan ko nga nindot kaayo nga mobalik kita sa tinuod gayod nga kahulugan sa Pasko. Kay ako nagingon nga karon nga panahon, Christmas is to commercialize. Nahimo na siya nga kalibutanon ang mao nga pagkasaulugan sa Pasko. Nakalimot na kita sa tinuod gayod nga kahulugan sa Pasko. And so, the challenge for us, makigsunan ko, unsao man nato nga we can really keep Christmas in our hearts. Aduna kitay Christmas song nga moingon kita, araw-araw ay magiging Pasko lagi. If we keep Jesus, in our hearts, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Why? Because Jesus is love. Matud pa ni San Juan sa iyang sulat nga ang Diyos gugma. Ang gugma Diyos. And where there is love, there is the presence of God. So, katong kanta nga, ningon nga, give love on Christmas Day, sayop ka na. Because we are asked to give and share and live love every day.
Kay kung ato gayud gipuy-an ang mao nga gugma sa Dios, gugma sa atong isigkatao, gugma sa atong kaugalingon, then every day becomes Christmas. Araw-araw ay Pasko lagi. So, how can we keep Christmas? No? Mao gid na ang hagit para kanato. Siguro ang pinaka anindot nga paglarawan nato sa mao nga hagit, how can we keep Christmas? Gusto nako nga basahon kaninyo kining mensahe sa atong Santo Papa Francisco. What exactly is Christmas? Matud pa sa atong Santo Papa. Christmas is usually a noisy party. We could use a bit of silence to hear the voice of love. So, daghan ka nato, no? Siguro, mag-video kay hangtod kadlawon, no? Mag-disco hangtod kadlawon, no? Up to sawa, no? So, Christmas is usually a noisy party. We could use a bit of silence to hear the voice of love. So pwede ba nga karon nga adlawa o karon nga gabi o ugma ba? Can we spend some time in silence? And we listen to the voice of the Good Shepherd. Christmas is you, no? Christmas is you when you decide to be born again each day and let God into your soul. So pagkanindot kini nga gihatag ni Pope Francis kanato, no? Mahimo kita nga kita gayod ang Pasko, especially when we decide to live according to the will of God. Dili gayud kining atong kaugalingong gusto sa atong kinabuhi. Di kining atong kaugalingong gusto, daghang gayud sa atong mga gusto sa kinabuhi, sukwahi gayud sa kabubuton sa atong langit ng Amahan. Mao na nga ang Pasko, December 25 lamang. But when we decide to really follow the will of God, then every day is Christmas. And you yourself, you become Christ for others. Ako'y padayon, the Christmas pine is you when you resist vigorous winds and difficulties of life. Samra gayod sa Christmas tree, no? So, daghang kitang mga hagit sa kinabuhi, mga challenges, no? Labi na kung aduna kita yung mga responsibilidad aside from our own families, no? Pananglit teacher ka, it is your responsibility nga matudluan nimog maayo ang imong mga students. If you are a government employee or gihapon, no? So we have a lot of responsibilities. Una nga diha gayud sa pag-abot sa mao nga mga responsibilidad sa kinabuhi, kini mga daghang krisis, problema sa atong kinabuhi, no? Hinapunta nga kita gayud, we can really hold on firmly on our faith. The Christmas decorations are you when your virtues are colors that adorn your life. Kini mga dayan-dayan nato, mga dekorasyon nato, no, nindot kayo, no? Mga Christmas lights nato, different colors, no? So, ingon ni Pope Francis na the Christmas decorations are you
when your virtues are colors that adorn your life. The Christmas bell is you when you call, gather, and seek to unite. So, are we instruments of unity? Panaghiusa or dili gayod? You are also a Christmas light when you illuminate with your life the path of others with kindness, patience, joy, and generosity. So kini dako gayod nga hagit para kanato, no? Nga mahimo kitang suga, no? Alang sa atong isig katao. Dili kita ang mahimong hinungdan nga makasala ang atong isig katao. But then we bring them to the eternal light, which is our Lord Jesus. The Christmas angels are you when you sing to the world a message of peace, justice, and love. Tapunta nga mapuy-an nato kining mga gitawag nato nga gospel values, no? Kining kamatuuran, kining hustisya, kaangayan, gugma, og kalinaw. The Christmas star is you when you lead someone to meet the Lord. So we become another Christ for others. You are also the wise men when you give the best you have, no matter who. So kitang tanan, giyawhag gayod nga mahimo mga counselor, no? Sa atong isig katao. Mutambag gayud kita. And asa nato kuhaon ang atong wisdom. Hopefully, magagikan gayod sa atong Ginoo. Christmas music is you when you conquer the harmony within you. The Christmas gift is you when you are truly friend and brother of every human being. So kitang tanan mahimong presensya sa matag usa. The Christmas card is you when kindness is written in your hands. The Christmas greeting is you when you forgive and reestablish peace even when you suffer. Whenever we greet Merry Christmas, well, it is the message of peace. Muna'y atong longing para sa atong isig katao and also our own longing. The Christmas dinner is you when you gave bread and hope to the poor man who is by your side. So always remember, no? Kini mga buhat sa kaluoy, mo'y modala ka nato ngadto sa gingharian sa Dios. So bisan gayod nagpuyo kita sa kakabos, sa kapobre, the little that we have, hopefully we know how to share to other people. You are, yes, the Christmas night, when humble and conscious, you receive in the silence of the night the Savior of the world. Without noise or great celebrations, you are a smile of trust and tenderness in the inner peace of a perennial Christmas that establishes the kingdom within you. Natpunta nga with all humility, with all respect, no? We really find time to be with our God. Ilabi na gayod, niining pagsaulog nato sa Pasko nga nahimo ng kalibutanon. In silence, we can listen to the voice of the Good Shepherd. Then, Pope Francis said, finally, a very Merry Christmas for all those who look like Christmas. So this is the challenge for us. May we become like Christmas.
In other words, if we keep Christmas in our hearts, then Christmas becomes every day. Because by keeping Christmas, we keep love. And love is the presence of God in our midst. Merry Christmas to everyone. Sa atong pagpadayag, sa atong pagtuo, kung makaabot na kita sa part nga muingon kita sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao, then muhunong kita, then manluhod kitang tanan, no? Palihog manindog ug karon ato ipadayag atong buhing pagtuo. Nagato